itlog na ni siya og banabana na to og 100 eggs every morning. So nakuha na nato ang Yo, what's up mga paritis? Welcome to our first vlog here in the Bukidnon. Nata karon sa Bukidnon guys. Niulit sa atong yutang na tawhan. So karon guys, ituro ta mo mga paritis sa atong poultry. So natay poultry diri sa Bukidnon, no? DIY poultry ni siya. Tara. DIY poultry guys. Tanaw ta mo sa DIY poultry nato. So ang poultry nato guys is kanang sa tawagan ni bibi ni siya kanang itik ba. Mo niya tong poultry diri sa Bukidnon. So patanawon ta mo ha. So nara. Guys, kining kitabunan diri guys, poultry ni siya. So mo ni. Tara, poultry daghan kay itik guys. So itik na siya. Mo na siya itik. So napagidagko diri guys. Ang padre kita. May dagko diri. Oni guys. Poultry dagko na siya. Kini siya nga mga itik guys. Itlog na ni siya og banabana na to og 100 eggs every morning. So nakuha na nato ang wala na siya nag-itlog karon nga bunta guys kay kanang mga paritis wala siya nag-itlog karong buntag mga paritis kay napahulay sa sila, relax sa sila kay adlaw karon sa Sabado. So ilang day off is Sabado, so wala pa sila ng itlog. Ugma Domingo di off ya po nila kay Domingo man, so Lunes na sila hanto sa Biyernes ng itlog. So muna guys, dagko kay itlog na lami kayo. So mo ni atong kuano kana inyo nakita karon mo ni ang atong tawagan ni mo ni atong poultry. Una ni. Ani? Oh. Kasi ayan na